Sa Mandaue City, normal ra ang dagan sa mga public vehicles. Diyang gisusi sa GMA Regional TV kaganihang udto. Sa Barangay Sentro, padayon ang pag-abot-abot sa mga PUJs nga misubay sa ilang rota. Sa obserbasyon sa City Hall, pinaagi kang City Administrator Gonzalo Maligon walay pagkaparalisa sa dagan sa pampublikong transportasyon kaganihang buntag. Kinisab ang giasoy sa pipila ka mga pasahero. Wala naman so far, wala. Wala rin, man. So pag-paingon mo dito kanina, Ang traffic gamay. Oo. Traffic gamay kay usually basta ting classic. lisod o sakay, Wala. okay ra day. Okay. So daghan nag-jeep yapon. Malipay, wala mo taas ang itik. Kay, Well, pinsi lang gyapon. Pwede. kay bumahal ma'am. Mo lang. Samtang ang labaw sa Mandaue Transport Cooperative na dismaya nga wala madayon ang fare increase kay matud pa dili na sila kasugakod sa mega oil price increase. May pipila sa ilang mga sakop nga wala mo biyahe karong adlaw pero wala na sab musalmot sa transport strike. Manibayad yun na kay kasama kami yung pinagpinta sir, wala natin dos, kuwangan bang yan increase. Pero sige na lang, magayon kay ayaw mo lang na makitapang. Eh, kuwangan na sir, ilan na po ni kasimana nga inunani, siksak. Ako si Alan Domingo. Ako si Luan Merondina. Ako si Nico Sereno. Balitang Bisdak. So wa napik ko na yung biyahe sir.